Mga magbubuhat uban sa Dios. Uno mga taga-Korinto, Kapitulo 3, versikulo 9. Kay kami mga masig ka magbubuhat uban sa Dios. Ang Dios mo pasidungog ug mosapnay sa matag tinuod nga kasing-kasing. Matinguhaon nga kalag nga naninguha sa paglakaw sa atubangan niya diha sa kahingpitan sa grasya ni Kristo. Dili gayud niya biyaan ni talikdan ang usa ka mapainobsanon nagkurog nga kalag. Motoo ba kita nga siya mulihok sa atong mga kasing-kasing? Nga kun atong tugutan siya sa pagbuhat sa ingon, siya maghimo kanato nga putli ug balaan, pinaagi sa iyang dato nga grasya, nga makapahimo kanato nga takos, nga mahimong mga magbubuhat uban kaniya. Makadayig ba kita sa kalig-on sa iyang mga saad uban sa madasigon, binalaan nga panglantaw, ug muhaom niini, dili tungod kay kita takos, kundili tungod kay pinaagi sa buhing pagtuo, atong giangkon ang pagkamatarong ni Kristo. Sa pagbuhat og kahayag ngadto sa iyang katawhan sa karaan, ang Dios wala magbuhat lamang pinaagi sa bisan unsa nga klase. Si Daniel usa ka prinsipe sa Juda, si Isaias usab gikan sa harianong linya. Si David maoy usa ka bata nga magbalantay sa karnero, si Amos usa ka magbalantay sa mga hayop, si Zacarias nga usa ka binihag gikan sa Babilonia, si Eliseo usa ka mag-uuma sa Yuta. Ang Ginoo mipatindog og mga tawo isip iyang mga representante nga mga propeta ug mga prinsipe, ang halangdon ug ang ubos, ug mitudlo kanila sa mga kamatuoran nga ihatag ngadto sa kalibutan. Sa matag usa nga mahimong umalambit sa iyang grasya, ang Ginoo magtudlo og usa ka buhat alang sa uban. Himoa nga ang tanan mag-ugmad sa ilang pisikal ug mental nga mga gahom kutob sa ilang mahimo, aron sila makabuhat alang sa Dios, diin ang iyang probidensya magtawag kanila. Ang sama nga grasya nga gikan kang Kristo ngadto kang Pablo ug Apolos, nga nagpalahi kanila alang sa espirituhanong kahalangdon, karon igahatag ngadto sa debutado nga Kristohanong mga misyonaryo. Ang Dios nagtinguha nga ang iyang mga anak makabaton og salabutan og kahibalo, nga uban sa dili masayop nga katin-aw o gahom, ang iyang himaya mapadayag sa atong kalibutan. Ang mga tawo nga kulang sa edukasyon sa eskwelahan, ubos sa katilingbanon nga posisyon, adunay pinaagi sa grasya ni Kristo, usahay talagsaon nga malampuson sa pagdaog og mga kalag alang kaniya. Ang sekreto sa ilang kalampusan mao ang ilang pagsalig sa Dios. Sila nakakat-on kada adlaw mahitungod kaniya kinsa kahibulungan sa tambag ug gamhanan sa gahom. Ang matag usa kansang kasing-kasing nagpuyo si Kristo. Ang matag usa nga magpakita sa iyang gugma sa kalibutan, usa ka magbubuhat kauban sa Dios alang sa panalangin sa katawhan. Sa iyang pagdawat gikan sa manuluwas sa grasya nga ikahatag ngadto sa uban, gikan sa tibok niyang pagkatawo, midagayday ang sulog sa espirituhanong kinabuhi.